init tay karon kali magkahabag, wa ka nakainom. Tay, di na ko hubog tay. Wala ko kainom. Sige. Parang na. Uli na ko tay. Ingon sa. Salamat. Wa pa gani kamo ingon. Hindi na, duwa na ingan-ingan. Hindi ako mga sawa o tagputsinta na, hindi na sukli. Putsinta na sukli sa gatos, palitag lakimi. Tagpilag lakimi. Tag-jis? Jeez. Jis, lakimi sa itlog. Pira rin, pira ka mong guide. Sa isang taon, isang gatos. Dami. Games kaayo. Hi guys, good morning. October 22 na karon sa dalas idiboy di sa dudarig ngari. Lagi, ay Kay kanalipay, inday. isa kong gina nagbanok labujo. Hamag mo ngamok labujo. Pasong rin mo kay murag saktong wa pa makuno sugta ka di makuhubog di makamusugot ang di kuhubog. Buang. Di ko na pasong, di na makaon. Awa to di ka nasugton. Ha? Kay agi mga hatang na pasong ra. Kahit na wala nang pag-ibig, pag ganyan ka, lagi ka nalang galit. Oras na. Laging galit. Bakit ikaw laging galit? Galit? Inganak bitaw? Ingan na. Agang igagaw dito, niatog Manila. Tulor kasi mana, gaw ito. Ingan sa kanay. Gaw ito. Sa Tagalog na paguli. Di ka mamansin ako. Enggak, sabi tang Tagalog. Acho ko, pagbalik na po siya, acho ko sa bitaw. Gaw ito ha? Tagalog na ako. Tagalog na raw siya. Ano ibig sabihin yung hindi ka na mamansin sa akin? Tawagin mo ako na galit. Di na kuno ito, kajampagan, galit na kuno kay Tagalog na. Sama-sama mo. Galit na ito. Isa na to. Di ka to banila lang. Galit na. Sara. Lasiwas. Kay itok man. Agitok sa. Tagalog galit. Makainom ko ge, mao gyapon ang sulti ge. Kani, tanaw guys, di na sa hubog. Mo gapon siya, nga adre siya sa di hubog, mo ga bagitang panultihan. Na, mo lagi isa. Kani di din hubog. Na kay bago pang namata. Lah, di ko hubog sumakit ah. Pero hubog. Luoy. Ya game kayo, game. Ansa, di ba ka hubog ron? Mura bagay panumnaw ko tay nga, di na ko hubog ng istorya minatire. Nasa man hindi ka hubog, makaparanghid kang tatay majo. Di, kung sagot na guys si Helen mo yung asawa niya. Helen. Madam, Kamado man ang wa ba musuban. baira sa imong bana ag lagaraw diha. Siguro magbakog lagaraw ina uli. Dia na sa dabong ang kinabuhi na na. Nga na mga ni. Hindi tira, bahala ko mo di sa kusog. Kana hindi tiri kay way way. Tiri kay mo kay lagaraw, way barong. Nanya ka na may papasil. Nama po isang kapangapod. Ayan, lihim nga kapangap nga tinaguan. Lihim nga pangat. Hay lihim nga kapangat. Kuan ba, lihim na kapangat, naggalit sa puso mo na tinaguan. Pwede boy. Hoy, kariahang pakwari. Magalpapoy na puno buwak gahapon. Okay? Agkuan lagi ka nang ag-ijang mo banwag makatuwag itong dihay. Siga sa nipot nga mabugnaw. Umawiyab gali. Magdrag buwak. Buwak. Isang buwak, may imong asugton. Mangita nang manang mali pa pagko. Sus. O na, mga mayo po ng mga pista. Mayo. Mga Pasko. Aron mo Bakit ay sa ang buwak nga? Murag halidi. Haligi. Halidi. Aw. Halidi ba nga mura si Sao? Kada adlaw ay trabaho ba? Halidi. Kata met para way. You like halidi. Ay madam, magkano kayo dumating? Kaila.
Kailan manggug ko? Ang si Jawan ni kailan na. Ay, go big. Wa madari din na agaw, kamura pangali gagaw na kay nguyab mo ni tire. Di ko manguyab, di din na igagaw. O igagaw na, o di ko manguyab, igagaw din na. Parinto ko to kag inaanap to gumupas. Malag gumapas din. Gumapas din. Hindi boy, magumapas na di pagulan ni pohon. Karoon, pagkapwede. Di mo bagang paihag. Baboy. Hindi kita talaga upat ka baboy. Ko na nawad ko kaon mo bitaw madaot agang sinultian karon kay murag sa ko kaon, di daot ang sinultian. Gapon lagi ano dan tagad ba kay si Mayor kusog na may namugtuba. Singgit inda ko dito. Bare kay utang daw. Ha? Bare. Pohon. Mugsubot ag manok. Manok kasi nagbabala man. Maka ano. Manok dito kalis yang bawa pila pag hurot ng kwarta po. Isulo barangay. Resign ako sa trabaho barangay. Che. Lagi. Kasi ang trabaho barangay day. Dato, barangay tagay ko, barangay tanod. Ugasahin na ay sekreto mga istorya. Maniid pag ko kay ang inig maunang tawaan na. Diraun. Dira siya kabitan. Awa magtuta ba ka? Kuan bitaw ko, tabero bitaw ko. Yan ba? Tao tubo. Sa mga CR. Kanarang linya o siya araw. Magbayad na sila na haog kuan. Kisumil. Pisumil. Kisumil. Bitaw ang kuan ang barkada. Diya. Wa lagi po. Wa ka eskwela pa og daycare paro na. Pag isang utang nga 100 peso. Pila ang utang na to? Tulo. Daga pa sa 100 piso ra to. Di ko bayad na. 100 piso ra to. 100 din yung gusto ko. Giingnan na po siya sa kay buwag na po sa alis Sinta siya. uno. Sa alis siya. Buwag na po sa alis siya. Alam mo nagbaryo ng imong kuwan og 200. Buwag na pong tawaran, baryo naman na 200 ng imong manok. Kabuang. Imo na pong taturan, huwag magiging balik dyan eh, balik. Hadyo nag 150. 200 naman. Giring. Ako rin siya luoy na ako. Katawa lang sa kuna pag hinahuna. Katong 100 peso. Sinta peso ko na yun. 100 peso. Di boy. Ay. Andam na gangi order mo mga sawa makakantiri. Upat ka bukbaka. Tumbangan ra. Dili awe upat ka bukbaboy. Dili, ang Hindi, asa lang mga toso na ang pag-aulit taong buyag. Ipat sa baboy. Murag Ikaw, pag timan inagawa. Asa dapat na ito'y makuha na. Bato ta pilar, manggujod. Arong kabagas na taga-pilar po. Matigas ka bumpat. Bangka. Ha? Matigas ka bumpat. Ha? Pulog guys. Ako rin, luoy. Kami dahil may ginudod. Di, may masugot. Gujoro nga rin. Yan na. Ihawan, ginudod. Yes, pagka kasama pahang. Na. Diyan, nakapa, din Emilio ko. Ang titiri, pag-asawa na yung ipayhag, ginudod bandiyay. Disi, Dudong Gabriel. Dudong Gabriel. Anong bilis ba? Kami maguyod, Dudong Gabriel. Bitaw, joke ra bitaw na. Asa kung bitaw mo katawa nga na kay. Kung bitaw, simba ko ka dyan itong mahitabo na. Dakpan ka. Takpan. Pag kuhan ni Pahang. Dajong bitaw may si Gopelik sa baka. Tumuot bitaw sa kuhan. Diyan amo pagi. Pag amo pagi. Ha? Paribahan. Di, katong pagkuhan Pahang ba? Lupi. Ingat na bagaimana mo kundos por 4. Ingat ko Gopelik kay ingat Gopelik. Kita dajong ka. O ano Katulan yun? sang? Sus. Pagkuhan nagtrabe dyan sa kita yung sagang balik dari. Hadsang ko, aral lang pagkataw ka ni Sayot mo silang gate. Taluo dyan na ha. Doon Emilio gahang dating dyan. Pero bago na magtiadyo nga ng COVID, tampid man na. Diyan na nagigog sa mga si Gobinigno. COVID ko no, bisag lubid to. Nagigog COVID lang ako, lubid man to.
Bakit ba na sila pun style nga na? Nagbawag niya, tambid na, ginatubid. Pangit dito tayo karong kali magkahabog. Huwag ka nakainom. Tay, di na ko hubog tay. Wala ko kainom. Sige, sige. Pangit na. Uli na ko tay. Ingon sa. Salamat. Wapagani ka mo ingon. Hindi na. Dua na ingon-ingon. Ay, mong silbi na. Jadi kakasawa. Na, sagdin lama po ko kaasawa kay. May tubig. Kay COVID. May pagkaon, may bugas. Hindi ako mga asawa o tagkutsinta na. Hindi na sukli. Kutsinta na sukli sa gatos. Palitag lakimi. Tagpilag lakimi. Tag-jis. Jeez. Jis. Lakimi sa itlog. Pira rin. Pira ka mong guide. Duh! Sa isang taon, isang gatos. Dami. Games kaayo. Games lagi. Okay, laki may mag-itlog. Laki may itlog. Isa 80 kilo bugas. 80 1 kilo. Isa pila ka isa kaunan 1 kilo. Aw di kuan atong jing budgetin tagsara di ka puyro ting dingagon. Puryut. Puryot. Mga Kasi na. Teka puryot. puryut. Kananya na ako ba sa kaharo kung gato sa waray ba usara ko kako. Ah, sa kapugnit. Sa kapugnit Sa ra. pugnit. Usa ugnit is waray usara ka harop ya. Harupya. Tagalog. Sa hako. Ha? Tagalog. Patay ta diha gatang mata mo lugsot. Mga kalabira ta. Palugsok tol bago natin una sa tawag minjo. Ang Dapat. Sabot na. Titiri mo masabot ka Japan. matay ko. May uguryo na Ajaw yung nga na. pagkaon. Matay ko pagkaon mo gasar ka puryut. Saka naman yung sakit saan. Ajaw. Wa koy matimo. Sus, nanay pa ba mo? Ding ako alas 7, ding ako alas 8. Wala, basa nanay. Basta ni matay Eduardo. Luoy po. Nagkatog na di. Pagkaon na. Nang gato kasing nanay di. Ay, Harap pinanggaan nanay. Oy, wala pang asawa na sa ganay. pakasalin tami. Iko. Ngano, di pa sa kuta magminja tay. Tay, di sa ko magminja kadi ko ganahan magbuwag mi nanay kay ang asawa mo ko nanay. Di ganahan nanay na magkabuwag mi. Dili sa buwag silang nanay, di na buwagan. Di ko Kay isa man pinangga. Mong di sa mga taglain nga ilang panggaon isa ra mo nanay jud. Kanis ide boy buutan ni Kadyo. buyag. Kay na limang kagisang nanay di din sa bisaan. Bahala ko ng mga Ano, pagtan ako nanay, di naman ko kita pang nanay. Adto ko Manila. Babayo. Pero sa sunod mga taon rin, huwag kayong alis, balik agad ang batibot. Hindi kadto na bito ko Manila. Pamahawa sa natin ko pa ni pamahaw buti. paborito ng Gabriel ka. Hindi ko, labong kay ka na magkuan ko makainom ko magjama-jama di ko nyo pamahawan nga nadaon ko na. Karungo nga kauna ko tarong na ko jud ako pamahawan. Pay meron tag tubig noon. Siguro na, payor. Nagda. Kas mayor. Panay mong Ikaw naman, mayor, mga pag-asawa ni Boy de Boy. Mayor ang pangsawa na naman. Si kuan si undoy hala ka just undoy just sige pangita day dako ba? Kuan sa yan tinood. Under may kuan tawon. Undoy? Tubig kuan ba? Lamit og trabaho ko kuan. Pero wa na ning kuan kay nanghimo na lang magkaang. Paglalagi buwak karang himuwaken. Aba koy buwak sa bayong wa man. Ni ka garab dighana. Yung kawali. Lagi.